It's caught in the crossfire. It's caught in Dako-dako pamreg balance si Sir Panilit oh. Katulong buwan na ni sige sunod ng bayad niya wa pagyapon karon labi na pugwa ni diha. She's gone out of my life. I was wrong. Uy, wrong yun. Patay na ang maningilay. Pagkamalas yun. Timing nga gyud sir, may pag-abre nimo. Mo pag-abot na ako. Maningil ko sa mga utang sir, matay tulo ka buwan naman kang walay bayad sir. Uy. Hala sir, good morning. Tingtingil mandayron no. Kalimuta gin ako sir ba. Pwede ba sunod semana na sir? Sure na sir. Sige na lang jud kag sunod sir ba. Sunod adlaw, sunod semana, sunod buwan, puro ra sunod sir. Last na gyud na nga saad sir. Daan ko palagi sunod na pod. Last na nga saad na. Nakalimot kog pangayo mo sa akong asawa sir. Nya sayo kay nilakaw sir ba. Bisan pagtawagan na to sir para motuo ka sir nga sayo gi siya nilakaw sir. Tawagan na to sir para lisod po basin umingon kag nang limod ko sir ba. Sige sir be kay makigstorya kung ma'am sir kay sa sige ninyong sunod-sunod sir urag pwede na ganin ako piyungan ning daan ning inyo ha sir tungod sa sige kog balik-balik dire. Hala. Kabuang nabilin na yung cellphone. Buang nga timinga gi sir nabilin ba yung cellphone dire sir. Lagi sir nabilin gi sir. Ay, hibaw na ko sa may tabuan ni sir. Sunod na pod. Final ninyo na sir be kung kanus ang sunod nga mobaya gid mo sir kay ako ginalaot na ning style sir ba. Sir, sure gid na sir kay nadunay madawat nga 30,000 akong asawa sir. Ikaw si akong nahon sir. Sige sir, balik na lang ko sir ha. I-final na ako dyan na sir. Mao na gid na akong last nga hatag ninyo sir ha. Kay kung dili gid mo mobayad sir, muduol lagi ko sa inyo ang kapitan sir. Kapangawat ang putag di katol ani maayo ra magmuutang. Anad kay mo saad nga mobayad dayon karon paninglon na. Puro na unya-unya. It's caught in the crossfire.